Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Natoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Riliano. Kagalan, niya ang sugilano ni Natoy. Kini ako problema bahay ni sa kong asawa nga usahay pamlik ko yung nauna taon di ko kasabot. Probida, mausab-usabon kay utok. Pero aron ninyo masayra no, ang akong problema no. Aniyon lang nako pagsugod ng mga pahitabo samtang naguba ang akong sista gipaayo pa nako sa Cebu gitar. Ay, naguba gyud ang sista na naputol ang kwirdas. Padara ko to sa India kay para tarungon Kristan be. Kanin lang sa akong karaoke. Kani ay. Pag edad na ko 14, 14, larga. Aha. Kanina lang, klaro pa. May gatas pa ako, no? Ang akong ba. Ay, kanit pangunin ako. Bata ko kalinaw ba? Bata ko! Lagi. O, sabi ng dani mo. Di harap mo ito atong silingan ni Palita. Gipakyaw ni mo at tinatong silingan. Kadugay ni mo, naghanag mo adlib niya. Ay, labayon tigaan niya kung kumo ka ng kasuasuro. Nanaday. Hay, kidot, pinipayan na. Hay, blood mo gitingali. Dali na ko no! Nanalagi ko! Mauri mong daing ka bugat. Oh, hanggaw ka, 5 kakilong bugas na, gigaanan ka, ana. Unyang ako gilaktan, gikan dito sa tindahan, dulaan sa 50. 50 kilometro? 50 kalakang. Ay na lang kung pagdaghan pag-adlib niya, oy. Baanar ang tao na ni, oy. Toy, maglagot ka ni Kroni mo, Toy, magkatilaw dyan ka sa akong left hook, oy. Kapoy ni mo. Lain na ba din makatilaw ka sa akong left hook, kahit na, magpangita ka sa akong right hook. Nadaan dito sa sulod. Sulod. Sige. Dito kay da, alam, gipasugat kay da. Hay, ulagi. Sa chicks paborito. Mao ni atong sudanday. Ay pangitaglain, kay wa kay trabaho. Ay, bala ka de. Ngita ko ng trabaho. Kung makita na ko trabaho, pakanon taga lechon baboy ha. Humba nga laka. Sinog bang baboy? Patyon ko nimo? Iamong ko nimo? Iamong mo tika. Sa'y patyon, ha? Pagkaon gani na pakanon tika mabuhi tao niya patyon ni no tika. Nya anong pulos man maka-high blood imong gihinganlan? Unsa may plano nimo mamatay ko sayo ha? Aron makapangita ka naglain mo, na gusto nimo? Nuunso mo ano ko to bebo sulti ko, ha? O pakanon baboy, patyon din na. Pulos man maka-high blood imong gipanganlan. Ay nuunsa, maya taon ka. Di man maka-high blood. Di sa imong mata, kanang lechon di na maka-high blood ha? Uy, paminaw sa Leviticus 3, matong pambambina, ang mga Israelita naghalad og pagkaon karne ug uban pa. Pero ang gipangayo sa Ginoo ang tambok, ha? Tambok, bisag unsa basta tambok. Makaibla din na. Bida, maiblan ka kung binla nagagpulos bukog. Saingan? Pero og dili taon ka pakanon og pulos bukog, ano maiblan ka? Kapalit ang litsyon nga pulos bukog. Noon sa, behon na ako no. Hilom di sa baan mo, kaong ko na diha. Labayon, tika aning us, buwad ron. Ay, pagkakidod. Aking inay, ikaw ang nagbigay. Uy, hala, si Maritel mo na naglakaw. Arigid agi ay. Mare! Oy, Mari nidya. Hala, siksi ako ni mo, Mare. Murag doon na kay pinaghandaan, anada. Ay, magsugat meron ni Miyot sa airport, Mari. Mauli na sa parimiyot. Taon, Mari, uy. 2 taon ka tuig nga wag sa mauli. Karon pa gyud kay nahuman naman ang iyang kontrata. Mao ba? Muri siksi kay ka? Hala, uy, kanindot, pabisbisa, nagyudi ay, ang nag-uga nga yuta, nga nang liki, nagyud. Daan man ning liki, Mari. Ano ba, Mare? Mao ba di ay? Uy, maayo gani ka kay wa jud ka mabuni, Mari. Ay, wa, uy, nga ikaw hayahay mo sa kay karon be. Ay, hayahag taon, uy. Nauli ko imong balangigan sa abroad, good. Dagdag ka kwarta, ana. Ay, igo ra, Mari, uy. Magpausap ra min sa Mumbai kay dako man ko nang gitaa. Unya sayang man og dili magamit ang ubang space, di ba? Muna nga among ipausab. Ambot og butangan baka na niya swimming pool? Swimming pool? Ninduta ko anak, Mari. Ay maubitang na malikudaan og swimsuit
Nya ang uban two-piece, Marie. Wow, hala, ready na gidaing daan, Marie. Si Pani Marie, wa siya planong abroad. Ah? Woman kasi trabaho ron. Abroad na siya, Marie. Uy, patabangan ako na siya sa kambana para magdungan na sila larga sa gawas. Marie. Sige na, Marie. Aron magdungan sila sa kambana glad ka. Na, mauna ni kayo na, Marie, nga mausab na na inyong bahay. Marie. Kami gani, may plano ming magbuhat o kuan tugpahanan sa helikopter. Ha? Magpalit mo helikopter, Marie? O, muna pa yung sobras kwarta. O sige, Marie, alis ako ha. Magsugot pa ka sa kumbana sa airport. O tayo pa, o sasakyan mo, Marie? Mag-tricycle ako. Bungot sa ito. Alis ako, Marie. Ala, no? May pagkahangin nun sa Dennis Maritilma, no? Magpausab sila sa ilang bahay. Unya, magpabutag swimming pool. Unya, magpahimo pagyugtog pahana sa helikopter. Kuyawa! Unya, magsugat sa airport. Tricycle, dry sakyan. Bubot ito'y. Ibert. Sa sigihan mo lilis sa bintana. Ay, waoy, ako lagi tanaw sa ilang bay. Nitanaw ko sa bahay lang Maritelma. Ano naman? Nauli naman si Pari Miyot gikas abroad. Oh, mo ba? Krusa lang. Karon, isugat to ni Maritelma sa airport lagi. Mo ba? Gumawa ako itong suruyo sila. Mas kinaya tayong gamay sa lubong. Hilom, hilom pagpuyo, pakauwaw ka lang. Ano ba? Uwaw man ha? Di ka mangayo. Suroy naman ta. Buti doon na yata. Di doon. Sa balibaran to review sa Hilom looper. na. Ayaw na lang, ana, diskarte. Ayaw na, palpak imong diskarte. Muadto lagi kas ila, ron mahatagan ka pa sa lubong. Hindi man kumadto taon mo suod mo. Labay raman taon unsa. Unya mo ni Rado, ansa ka. Ay sus. O kwa di mo agi lang. Syaro. Napuk balik-balik din silang kita na ko. Ano to eh? Apoy ni mo. Ay pasagdi lang ko taon ko Oh, nina. sige, magtumam kasi mo gusto. Bahala ka, baga man kagnaong. Di man ka mauwaw. Ako, mauwaw ko, ana. Ano ba uwa? Matagawa sa mga ayo. Gaagir man ko. Aw, bahala ka. Sinabuhi mo. Pre, Totoy! Ay! Totoy! Pre lamok. Lamok-imok, pre. Ay mo. Ang kaor pre gutom ka pre. Pre, di ba? Pre, nga nauli na si Parimiyot. Pre ba man naman? Unya, wakatagayin niya sinugatan, ha? Kami, kitagaan mi! Ha mao ba? Kau, go there! Suy, kau, suru-suru yan dito. Tikatik ba? Nakisaging, nilala na ba? Oo, mao ba? Ngita to nimo. Ngita lagi to nimo. Lakaw diyo, kibasig, maunahan ka to ba? Hutang ka to, pasalubong yun, basig, mumuho nila mo. Mao ba? Sige, mo ba Ay, lakaw na! Ay, pala ka-istorya na, lakaw na dito, pre! Ako to pre. Hot doon sa kanya ako kitaon. Oh, may adlaw. Oh! Primate. Hindi ko tawag ni mo biyot kay bro Bisaya kayo. Primate. Primate. Musta? May ka nakasuroy ka diri da. Kapo na ko pinabot ni mo nga mo ani bay. Oy, gisulti amo ko pre lamok taon nga nauli. Imok. Ay, imok kay. Lamok ang tawag na ko na kay mura bag lamok nga nakakapaak ba. Butirik kay purba. O nya nangita kuno kanako. Pre-on kuno. Oo, pre oy. Migog tang tunay. Unsa? Marsensyahe lang pre ha. Kana pasin kare suko de. Sakto ba ni mo na. Original ha. Gikanos gawas pre. Aha. Nimdutis mo to sa pre. Salamat kay pre ha. Oy. Usas na kong tuyog ni mo pre. Kung nga nung ipareta kay kadin bahay pre nga. Kana hibaw nga nako doon nagpahibaw na ko nga wala ko nung trabaho. Nya gusto ko kang magpatabang na ko, pre. Patabang ko pa rin to mula, kapitan, basak pardo, pa siya ka lugar taon, ha? Sa unsa man, pre, ha? Usman, gusto kang mo-abroad? Oh, abroad? Gusto kang mo-abroad ba? Ayo, pre, abroad yun? Kung gusto kang mo-abroad, tabangat ka, kay among kompanya nga akong gitrabahoan dito. Nanginanglan migdugang tao. O nakita na ko nga, kayo sa maong trabaho ka. Kay, kamao ka man. Ha? Electrician ko ka, pre, di ba? Oh, pre, bro, basig di ta kapastar sa requirements ba? Lisod na kayo. Basig, gusto sila nga doon na yung license ba? Kanang ni graduate yun. Ade na kinahanglan, pre. Ang ilang ipangita, kanang dunag yo'y experience. Ikaw, taas mo kang experience, pre, di ba? Oh, taas pa na ako. Taas kayo. Lusaw na Ang ilang gustong electrician, pre, kanang ligo ng experience. Kanang kadaghan na makuryentihan. Ikaw, kapila na ka makuryentihan sa mga pagka-electrician, pre. Kadaghan na, pre. Urang kawalo siya rin. Katong Kagamay. pagpangawat ako kurinti. Kagamay. Kurintihan ko ato. Gamay eh. Na-apply dito. Wata kay 15 na sa kakuryentihan. Pero ay kablaka. Ako'y maniho. Maniho na. Maniho.
akong ukot lang nitong mga tanagan ni mo kung kapila na kamukuryente. Ing na nga kadaghan ha? Di na mahihap. Ha? Kung mahimo, ing na nga, naaga ni kaursa, sir, hapit ko mamatay. Eh, naku kayong voltahe ang nakakuryente na ko. Ing na, sulti. Abi na ko, patay na ko, pero buhi pa maday. Ing na pagsulti, pre, para dawatong ka. Mau ba? Ay, inanaon ako. Ano inaanak man, pre? Gusto man ko nila kanang doon na experience sa pagkakuryente o kanang nakuryentehan. Kay mas maayo ko noon ng mga ingon anak. Kay mag-amping naman. O nakasiguro ng katrabaho, ha? Nga klaro, yun. Kay mainamping ko naman. Kay nakuryentehan ako. Bawa lagi, pre. Bawa lagi. Tinuod yun na, pre. Ako bitaw, sukan ko na kurintihan ko. Awa na. Maampingo na kayo ko. Ako na lang ko na akong kurente. Para buwan ba? Saman. Gusto ka mo abroad, ha? Ha, pre na to'y. Sa gipasabot ni Parimiyot na ako, kung nainganyo ko nga mauban nga dito sa abroad, mao ang isultihan day ko niya sa mga requirements sa taon. O gumikan siya pagtaban ako, awag yung ko malitsun, kuha day ko mga requirements. O niya? May noon, pre, nga, kando ka. Siniti na naman, pre. Mao lagi, pre, mao lagi. Kay gusto sa taon kong pareha si Parimiyot ba, nga daghan kay kwarta pagpauli ba. O kay labot sa iyang mga gidag, gipadaan niya sa iyang pamilya, o gidala niya ba. Magi, pre, pero ang problems diha, ang imong kamingaw sa imong pamilya. Yan, sir, pre, sugot mo sawa na. O pa ko kasultihan na niya, pre. Usundi na yun, pasabta. Anong di, masamok ba? O pre. Sige, ako sultihan. Masugot lagi na. Yan, imong mga requirements. Requirements na ako, perbida. No problem na kay gitabangan sa kong Parimiyo taon. Gamay lang kay kuha ako mga requirements. Mo ba? Pagkadindot na pre, no? Ikaw, di ka gusto requirements? Bawa ka? Pagayahay, bini mo, pre. Ay, taon may kalimti, pre, kung maka-abroad na ka, ha? Ay, sos, unsam taon. Iniguli na ko, pre, maligo tag dagat. Dagat. Tatanan. Oo. Ito tas lawom kayo. O niya. Panglumsan na mo. Hanggang ka mong mga sinugatan na unsa. Pareha mo premium ba? Nga iniguli. Maura gyapon. Grupo mo ta. Salamat, pre. Salamat, pre. Pasahon mo, pre, ha? Malipay lagi mo. Kung magkatrabaho ko abroad, lipay mo. Lumos. Pre, naong kay mo kwarta. Sige, kung makakompleto na ko sa requirements, pre, sultihan ko sa pare mo. Nga mo aboard ko. Nice, G. Sa chicks paborito. Lagyo, yan ako pananaw. Excited man kayo kung makalaga. Kung kinananing igayon na ako yung sultihan akong asawa pinangga ang sinina. Mular na nung pingon sa abroad. Hidam na ng hugas. Bago gawa sa banyo ng hugas. Akong nulong, be. Beda. Kinangin na may bawa siyang mularga na ako. Paingos gawas. Siguro kung malipay yun siya. Doon lang ako. Gang, may mo ba magsulti ta sa makadyot, ha? Kay doon na lang ako'y gustong isurprise niyo ba? Unsa man na ba? Gang, gusto man kang mukaon o ganang mga lami-lami no, dito sa restaurant no? Oo, syempre. Gusto ko tayo di ganahan anang lami. Pues, karong pila ka adlaw, matuma na ka na, gang. Kaon niya bisag unsay gusto ni mong lamyon. Hari kay kwarta. Lisod mga kagpalit og pungko-pungko. Ako rin bala. Ha? Karong sunod semana. Malarga ko para abroad. Magkuyog is preview gang. Dako kay Wildo gang. Og makapausab na tayo atong balay. Kanus amang kamularga para mausab ang atong balay. Sunod semana, ha? Ha? Na-aproba naman ko, ha? Padadaan kong ticket sunod semana. Mao nga andama ako mga sinina, ha? Panglaban na na niya! Isa may giingon ni mong mularga ka. Nabuot-buot ang desisyon, no? Huwag ka musulti na ako. Unsa man na? Unsa may buhaton ni magdili ko masagot? Gang, kanang kuan kanang mularga ko. Sunod semana, pag gitagaan ko appointment. Ready na ko, gang, ha? Pwede na ko, di na pwede matras, gang. Ikaw, mantuban kasi mong gusto, ay napagdahong nga napakay asawa nga ulion ni mo, ha? Leonida! Sa akang dugo sa kong utok taon pero bisag supa ka kung asawa yun ko pada kay lison naman ni atras kay sunod si Makna naman mularga unya ang ticket lang mo among hiwat unden. Pre, ang saman. Ready na ka sa paglarga og ma, pre? Ready na ko, pre. Potos na ako kung sinina tanan, pre.
Ano ikaw man, pre? Dili niya yung mga asawa ang nag-anda man, pre. Awa mo, malihok ako sawa, pre, kay... Cellphone mo, pre. Hello? Hello, pre na to eh. Si Parimog nini mo, pre. Yan tungkol sa inyo gani, ha? Ha? Unya? Ang imong sawa, pre. Si Parinida, gidaan ng ospital. May noon. Tiwas ito ninyo, pre. Aw, ha? Nga naman, pre! Mag-isul ko na siya ginawa, pre. Oh my God! Mao niya akong problema ron. Kaya na-cancel to me ang akong paglarga. Unya, ang nakapalagot akong maayo, kay pag-abot ako ospital, may problema yung laboratory. Ingon siya, sakit ko no iyan. Pero ang resulta, panuhot ra. Giaplasa na namang said panyawan liniment oil. Purbida ka itong said liniment oil nila. Wa ko kasabot sa akong gibati taon ay. Naglagot ko gunsa. Karon, awan akong dahil paglarga. Siyang ang taon ko. Saan na ako sa Wate Press? Ikaw nahimutang siyang dapit at Press. Pugnan ba ko ni mo? Sakit-sakit ka? Lumialagin ko latahon? Ambot, mahadlok sa ko kay Basig. Tawag di ko kapugong. Paglimutan niya ako tungkol sa kong kalagot. Basig akong maitsas bintana akong asawa. Palihog, tabagi ko ninyo ba? Unsa may akong pasultihon na eh, di ba? Unsa man kung kamoy pasultihon ba, ma? Natoy. Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Gulyat. Si Dudong Natoy, Ate Pres. Natoy. Kanis Dudong Natoy, Ate Pres. Hapit ang yuta tumatuman yung pangandoy nga makakaon silang tarong-tarong, ana. Ang iya man sa asawa taon, may gusto, Ate Pres. Di man Nga gusto naman, mo larga. isa man iyang- Nanay mga papilisan na, Ate Pres. Gitabangan siya abroad, sa pare para abroad, siya. at sa gawas. Karon okay na tanan na naibisa tanan para trabaho gyud siya dito. Karon ang iyang asawa naginarti mo sa Ate Pres, ha? Wala Ni ka na yung asawa nga ma-abroad siya. Sinuod na, wa siguro yung gana. Wala Kaya gana. paglarga pa doon na sa airport, kuyapan mo yung asawa, Ate Pres. Di na cancel lang ang flight. Ano gano? Wala na siya makadto. Ano gun ba ya? Ano Ano gun? gun sa dil sa ingon nga ko ano nangandoy mo sa tanga marang-arang atong pagabutang. Mauna. Pait sa ni magsigit ang suwag buwad Ate Pres. Ay dili may kada buwad lami mo na magputos kag saging kanang hawbo nimo saging ibutang nimo ang imong kanon nya ipatong ang buwad. Putin ko lami. Humot kayo. Humot kayo. Nya tus lubog suka. Sus lami agyod pero og kada adlaw sa nato Ate Pres. Pool. Pool sad dili sa maayo. Kun kada adlaw andar patong kidney. Nabitay ako abigo siya ang iyang giso Ate Pres. Kun sa isodaan mo diha bay pipi matari ba siya. Kuan man kadang itlog nga maalat og buwad. Oh. Kung suyop lang sa di pus parat. Kung suyop inom lang sa diha kasing tubig bitaw kag asin. Kompleto na tanan. Makidney yung kana Ate Pres. Oo, Ato na mo tunog niya, oo. Ang asin matom na sa kidney. Kuyaw man kana. Mao na nga dai sa di sa ingon kuan. Binta-binta taturay kayo makapahuman mo sa Dakan ubay. bang nangandoy nga makagawas, maka-abroad, no? Dakan na Sino na nangandoy. Ate Pres? Nya. Pero, Nasa maka-abroad sa nilang bana, Ate Pres. Magbido, magbisyo, mauna. magpaanak, paglain, purpida. Mauna eh. Way hinungdan. Mao sa nakadiferensya. Oh, wag hinungdan. Butang. Kay mo abroad ang bana or ang asawa, Mm-mm. ang ilang mga kapikas dire, magduha po Ang luoy, ang mga anak, Ate Pres, kay maghinuktok tao nga. Dili sa ingon nga ko, Ate Pres, no? Maghinuktok ang mga bata, eh. Oh. Magunahon na ba, nga, inana ilang kaimtang taon. Maghinuktok, eh. Di sa ingon ko, maghinuktok yun. Luoy kay mga anak. Nga, mao na diha, ma'am, samtang wa pa mo'y anak, mas mayo na nga, pabruda na imong bana, nya. Maayo. Oo, nya, matarong-tarong na. Pero inag-abroad sa imong bana, ayo sa pag duwa og laing. Ayo, pag duwag madyong. Diba? Kan mo duwag, basta mo duwag madyong, Ate Pres. Abong Sila, mo, ikaw madyong. Ha? Ako din mo duwa. Ala, wa man na. Kada imo ha, kanang wa man ni kaso, kay di man kapabunot sa imong paningin. Basta mo Goliath trip sila, dili madyong. Oh, Madjer. Paningit dos bambo. paningin tos mambo, bunutan gina, basta madyong ka. Duwa kag madyong day, abot lang. Ba, mo sa may masulti na Usa taga. ka gikas abroad nga babae mo, ambak unta sa building sa Hong Kong. Nga naman. Pag abot na diri sa Pilipinas, Ate Pres, Goliath, nangutana sa silingan, kami nga mata kung bayain sila. Oh. Ang yang bana, ni kuyog sa laing babae. Ang yang anak lalaki na priso kay na adik. Ang yang anak babae, nilayas ka ni Mabdos. Nibalik sa Hong Kong, at sa kasabuti, kibati mo, ambak na sa building. Uy ba, muna naka ba? Ila na abroad ka nga imong Mao na, mao. Karon, Sino dati Pres? karon yan atong paambit Goliath. Yeah, paambit, ibabit. Nining wala siya madayon paglarga sa abroad, wala ta kahibalog unsay plano sa Ginoo. Tinaw na. Nadre. Ah. Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon.
Nara, may inay maalaot o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Muigo kayo na sa plano niya Ate Pres, wa sa madayon og larga, ni tubag dayon sa Ginoo. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Inay maalaot o paghatag kanyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. But pasabot, niya may usay Ate Pres, bisag dili ta ka abroad apan mahiluna nga tong pagpanarbaho dili. Oo. Murag iko kay linya ha. Alang ka nimo sir atong sender. Murag iko kay nimo ayawat mahayagan ka. O kani mao ni siya sa Old Testament. Og ari ta sa New Testament. Samot ka mahayag ang imong salabutan sir. Mateo 6 verse 33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo aron sa iyang balik. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Samot kini kay kini yung pagpagparian ninyo ang Diyos labaw sa tanan, ang iyang asawa nagbinuang, nangilad, nagpasakit-sakit, panuhot na di ito. Wala ilang kabala. Ang iyang asawa ba, hindi gusto Dili gusto. abroad? Dili gusto. Pero mas ang tingali, uy. Ngaunta, paibaw naman siya nga abroad. Sige lang, kasi ako nang ibasa dire, sir, na may ingon man ng Ginoo nga siya rin ibaw. Siya ay nahibaw. Kana bitaw panultiyon o sa uban bitaw Ate Pres, Nga. kanang ug-ari ta aning pagpanarbaho. Nay, kana ako nung usahay og tan-aw nimo Ate Pres nga murag wa na nakakauyon o di ba sila mo iwa kauyon nimo na uban nga mo resign sila kaysa papahawaon. Kaya aron dili ko kaingilad. Napilay pa yung partik papanarbaho Ate Pres ka, mahawa ko na, kung papahawa ka, hindi ko ka mag-goal. Kaya namin gingon, ni close ang door, na ako nung ilaing door nga ma-open. Maningon, no? Ako, asa tos gulat. Ako, nga naman ka. ako maram na subo ko Ate Pres. Kaya nga no, laki. Hindi gulit ako sa amo ba? Oo. Gunita na ko sa akong boyfriend. Saan ka? Gunita. Gunita? Gulyat. Gulyat. Ako magsakay plano sa Ginoo kay pasari. Gulit ako dito nga. Gulit akong boyfriend. Nag-agbay na ako. Mana siya? Wala ka kitag lain dito si Bong. Wala ka naman gwapo dito. Dito sa slow. Saka na ang gulat. Gwapo mo na ang gulat. Saka paano ginoon ako, no? Salamat mo na dito naman, no? Kung ako ay puzzle, Tihan.